Atong miaging mga tuig, atong miaging bulan, among gipabuk ang kadagatan, ang mga isla dinhi sa inyong lugar sa Lala. Naabot kami sa Darumawang, sa Kamalan ug uban pang mga isla aron lamang among mahatod ang mensahe sa kaluwasan o sa pulong sa Ginoo o paglawom diha kang Kristo sa matag panimalay ug sa matag tugkaran sa panimalay. Igsoon ni adlaw ania kami sa inyong tugkaran aron sa paghatod kaninyo sa mensahe sa pulong sa Dios. Bot na akong ipabot kaninyo mga igsoon, dili mi magdugay dinhi sa inyong lugar. Pipila lamang kami kagutlo dinhi ug human dinhi mubalhin mig laing posisyon, laing area ug hangtod nga mahuman ang mugwali kining tibok maranding. Mubiya nami sa inyong dapit ug wala nami makabalo kung pabalikon pa ba mis Ginoo dinhi o dili na. Wala nami makabalo mga igsoon kung magkita pa bata pag-usab. Mahimo nga mao kini ang mao kini ang una og katapusang higayon sa atong panagkita. Mahimo nga mao kini ang una og katapusang higayon nga ako nagwali nimo. Mahimo nga mao kini ang una og katapusang higayon nga ikaw namati sa akong wali. Apan igsoon ning kahaponon tungod nining maong rason ako magahangyo kanimo susulod sa pipila ka mga gutlo. Tuguti ako nga mudayon sa makadjut diha sa imong panimalay ug tuguti kami nga muhulam sa makadjut sa imong igdulungog aron sa pagdala sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Ninintak na mga igsoon ang pulong sa Ginoo nga akong pagadad-on. Ang mensahe nga akong pagadad-on karon makit-an sa libro sa Ecclesiastes nga sinulat ni Hari Solomon nga matud pa. Apan hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on pa ikaw sa dili pa moabot kanimo ang mga kasusubong adlaw ug mga katuigan sa imong kinabuhi nga moingon ka wala ako'y kalipay. Akong usbon Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 1 nagaingon si Hari Solomon. Apan hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on pa ikaw sa dili pa moabot kanimo ang mga katuigan ug mga adlaw sa imong kinabuhi nga moingon ka wala ako'y kalipay. Nining kabuntagon mga kahaponon mga igsoon, ako modad-on sa timba nga nagauluhan ang importanteng higayon sa imong kinabuhi.